Usa ka lugar nga mo'y makaparelax sa atong hunahuna, makahatag og nindot nga talan-awon, suroy ta diri sa Tuburan 360. Dinhi imong masinati ang kahayahay ug ang kabugnaw sa hangin, ang lunhaw ug makatintal nga lain-laing porma sa kabukiran, ang panoramic nga 360-degree view nga mo'y makabusog sa imong pananaw. Tibuok pamilya, barkada, ilabi na gyud sa atong mga bisita, musuroy ta dinhing dapita. Perfect nga lugar aron ka ma-relax ug magpahayahay. Video, photography ug content creation. Matag kuha sa anggulo o sa regi akong maistorya. Perfect. Kung gusto ka magpalahi nga makalingkawas kas kalangas o kasaba sa syudad, kini nga lugar maoy haom para kanimo. Dinhi makapahimulos ka sa kabugnaw o katahom sa kinaiyahan. Tuburan 360 view. Di gyud ka mapulaan. Usa ka destinasyon og pahimusli nga dili gyud angay palabyon. Diri siya. Masaka ako dito nga ripadong. Yung videohan ko nimo.